Ya, mudaog ka to si Sarge ya. Abot lang yun yan. Kurang 50-50 mo, no? Okay no, wala yun, kisa kang boto siya. Puro mo, good. Na ang kwarta tong mga tao, good. Maglisod ko si Sarge ba? Nya, wala man si Korta pang kanya niya. O gani po, kaya ginapang laki man po niya, good. Na ugma na eleksyon niya. Hindi na akong bakakon, maputol ko sa isa kaitlog, mudaog si Sarge. Lagi po no, mo po na Lagi, una di ka mo to sa kuha. Wala, labo man yung kayo mudaog si Sarge. Labo, pero di siya makadaog as kapitan, pwede lang siya padayan sergeant lang. Ang nakaila na siya ha, isa ka street lang nakaila siya. Oh, kaila ka Sarge sanan, pero ang uban barangay wa man kaila. Oh, maglisod Sarge. Madlok man to siya. Nya man Sarge na to. Bisig naluoy mo wato bisig di ka daog ba. Pero mas maayo siguro ya kung nay mangamang para ka Sarge. Pwede no. Uso mo meron ng subre-subre gani. Ginapa subre. Oo, nakadawat ko sa kalaban ni Sarge. Gidawat na ko eh. Ay na magsawa. Ay, sabong Sarge. Yayasa naman Sarge ron. Mo gani no, para si Sarge ron. Di ate ganinan ko si pangita ato asa man tong gibutang sa Ginoo. Basta nangamban niya pa to ya. Basin pod. No? Wa man kita gisabay. Tingala po gani ko. Sarge yo, Sarge. Aman. Oh. Sarge. Ay, kan Sarge. Tik kamay high blood ron. Ano naman? Wah! Kuan ba ang kalaban ba gusto kay survey? Na. Kita ka daw kakapitan ani, di ka kurakot ani. Maingon ako no. Labo lang hindi mo daog Sarge. Isa ka purok lang nakaila si mo. Inahadlok yung mga tawanan. Kasi dapat mabuhato ka tuloy. Pakamang Sarge. Usam na kamang. Kamangon ng mga butante ba para mapalin si mo magboto. Kamangon? Oo. Kapit, ugma na ba ya? Ugma na ba yan? Ano na papulit? Una ako nagpusil papulit. Mahadlok na lagi na. Okay, kamay. Ikaw. Ikaw bala. Basta among suggestion, Pagkamang. doon effective ka na 100% na baliktad ko na sila. Kung sa mga pamagi rin ng kamang din, nakikontak nila kasi kamang. Kamang ka dili. Tawag ka ila. Ikaw, kamang ka dili. Dili ko. Wala mo ni kailas kami. Tawag ka ila. Tawagin mi. Mas makatabang na. Tawagin. Kung tawagan na, bantay ka. Hello tol. Alin din kay kailangan na mag-backup kay murag 50-50 ni si mong Sarge ri badi ka daog. Dali ra kay mo trabaho tol, igo ra ka mangamang. Oh, magdali. Kaya. Sarge, goods na. Oh, mana naman dai? Goods na, nanagay kontak. Sa mangamang? Oh. Sige na. Ali ra. Pangamang maglain dito pangita pag mukamang sa kawa. Oh, sige. Ha? Kay para madali ang trabaho pa kanina na biyang leksyon. Sige, Sarge. Mag-una. Pasi. Lagot kay ka. Basta dali. Sarge, ano mo dagan? Ano gusto mo juga mo daog juga jud? Gapo na silent ba? Kay o sergeant ka, tama ra kay sildo nya kung kapitan ka, gwapo kay nangatrabaho. Nya Sarge, asa mo ka ngapat ng mga rakot sa barangay? Kamanda na relief goods. Oh, lap goods, yan lang mabaan. Ato ang irita ka usab, nya ang katong atong baligya. Grabe naman ang kurap Sarge. Research. Papuli dugaya, papuli na irita na ko papuli ba? Mahurot na ko, pasensya na ko, buto ka kapil ron. Ayaw, damaya Sarge sa pulis kontak ni Kuya William na. Kanang mga amang dia papuli, ayun na pakakamanga eh. Kay hapit na. Kapoy kay hulat. Sarge, ma'am, siguro ng aktor oh. Asa? Ano? Punong dariya. Dito papuli, sinakadungog ba ka ng kamang-kamang, dito. Gani, budno, kabisig mo. Tuguan sa kalaban mo. Kadula na. Lami siya no, kamang na. Sila may Sarge. Mukamang na, lami ka diyan, pikon di karon. Pilo karon. Kabalon, sila kamang tanawaw daw, iglawas. Sarong. Abtik ni mukamang ni. Antik na. Nya, di naman ni mo kadayunon ng kamang-kamang. Palakpon na ako ni. Hindi di yun pikan di ka, piloon di karon, dayunon. Awar. Stoy, pagdali! Ay nga pon. Oy, Sarge. Si Ana. Wala ka ba sa bagong rolls? Suday. Hindi kayo ba kong full Sarge? Salot, karaan, masasalot. Ikaw nang mangamang ba eh? O, lagi boss. Kabalo ka makamang, di ka masakpan. Kabalo kung tulumay. Saan ba? Lagi. Kung masakpan ka, kaya na may pagtanggol mo sarili. Kaya kayo? Ako may chika kung kaya ba ni may pagtanggol mo sarili. Yate, ni si Sarge ang kasi mo, tabugog di maayo, ano ba? Dugay na ka nag-gym? Dugay na po. Dugay na? Oo, dugay na po. Okay, mga ang army manggod, kailangan mo nagkabalo mo gym? 7 ah? Oo, 7. Hala o. Papalay good shit ni. Good set. Mga na akong piliyon mga mga sa kuha para sa kuha. Sige. Ha? Muna yung pagkamangon mo. So, ano paploy, ang may tabo paploy, ako sa siya i-briefing. Kung sa'yo mga tama nga pagkamang. Oo, sige, tara. Ha? Sige. Tara.
Usa man day? Dili na ka, tara ka diya, tika di karon. Ay kabuki. Bira ka. Korea day. Ako ano yung istorya sa may office ni. Grabe gini si Alzo. Di yung kumuto itong training niya na. Ang kasimot na bukog di mayo, di ba? Igat Yeah. ni. Yeah. Ah, Sarge. Sarge. Oh. Katuloy tayo mag-contact. Oh, nga naman. Wala, yan na daw yung training sa office daw niya daw. Ah, lus. Training na, nanapon na yung tirada, Paps. Sa kasimot na bukog di mayo, ya. Mahaog yun. Sa oma na to na Sarge, Rod. You know what to do. Tumiri no na. Belum kamu kamang, ha? Sure ba? Lagi. Excited dari mo, tika di karon ganggi. Ay mo. Ay sama wala pa ya. Secret na secret. Bantay ka, bahalan mo. Anong magkamangat? Football karon. Alaya, puti kamay. Unsa man ang kamang yan? Huwag kamang si Sarge, uy. Walang sulirap ang mata. Ala, kaigat ni Sarge, ya. Alang, luban. Unya, kabalo na kamo kamang ha. Kabulo na kayo. Good job. 100% kabalo na ako. Ihay na tika. Buti kayo sige tigas ang kamot. Kapala man okay na ni. Na kuha na kabalo man mo kamang. Ah, kamang. Singungutan, Sarge, uy. Ana man na magputos og sobre. Ah, basta ang pulik? Oh, Di nagputos na may sobre. Nagputos Para sobre, sa oh. mga katawhan. Sagbot-sagbot. Gwapo na. Supli ka. banay. Grabe kinamang siguro ni mga ni Bart. Okay kayo mo kamang. Okay kayo kamang? Taka ra kagingon diha. Sa Sarge. Kamang. Mao ganino. Sobre ba, sobre. Okay ba sa mo kamang? Oo, kabalo. Ah. Sige, okay na. Ugma na kita ha. Okay. Yampeng. Kuya nga bata kugihan. Nangita sa kwarta para sa ginikanan. Ah. So what's up mga ka-Sarge? Na ako'y bagong i-introduce sa inyo nga bagong gaming app o ni ang Tour Games. So kung gusto mo dulaan niya ang link nasa comment section. Pag-click niyo sa link, mo diretso naman sa Google Chrome. Then ibutan niyo diha yung Gcash number, then password, then confirm password. And i-click niyo ang get OTP para mabutan niyo yung OTP diha. So pag naman sa games na may free 20 pesos coin, gusto po mag-cash in kaya i-click lang nato ang cash in. And then pangitawa nato diha kung asa atong gusto i-top up, 100 to 200, pwede 100. Pag-click ka sa 100, mo diretso ta sa Gcash. And then butan nato diha atong Gcash number, then get OTP. Buta ato diha ang code. Kung gusto mo ta mag-cash out na, buta ato diha ang ato ang amount nga ato i-cash out, then buta ato diha atong GCash, then click ang sure. So nga lang kay easy guys ang Tour Games, so dula na mo.